Brad Winnie, nganong nibalit man kapag ka SDA? Abi ninyo mga higala, ning balhin ko pagka SDA sa una ang akong tinuuhan Sunday keepers ko. Ning balhin ko tungod kay ang SDA mooy nagsunod yun sa balaod sa Ginoo sa Biblia. Mo ba? Okay, gusto man ko nga makasabot mo nga nagtuon ko sa Biblia, unya akong nahibalan na ang SDA gudi ay mooy nagsunod sa ang SDA gudi ay mooy nagsunod sa balaang kasulatan. Kay kung imong tan-awon kinsay nakakonektar ngadto sa Ginoo, ang Ginoo ang iyang mga apostoles sa una mga Sabbath keepers. Unya matag adlawng Sabado tuwa sila sa simbahan, mabasa man na nato Marcos 1:21. O gani hasta ang iyang inahan unigingon sa Lucas 23:56 mga Sabbath keepers po. So kung Sabbath keepers ka, so kung Sabbath keepers ka, klaro na lang na doon na kay kadugtungan kadto sa atong Ginoo. Muna nga ang akong hangyo kadto sa mga tao kutob sa mabtan-an nga video ay tandi ninyo ang inyong buwan, no? Kay nasayod man ta nga ang Sabado dunay tulo ka butang Ginoo ana. Wala ni niya ibutang ato sa laing adlaw. Tangan niya gihanginan, ibalaan ug ipahulayan. Muna giingon dito sa Genesis 2 bersikulo 3. Gani kung imong tan-awon didto man nagsugod ang Sabat unya pag-abot dito sa bagong tugon mingon pud si Kristo sa 2 bersikulo 27 Marcos nga kadto nga Sabat gibuhat niya alang sa tao, gibuhat niya sa matag usa kanato. Muna mga kaigsunan, no, nga niini nga kahaponon Sabat naman ron kay Biyernes ron sa hapon sunset na i-greet mo happy Sabat sa matag usa. God bless. Salamat, Brother Winnie.